Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide. Love kay Ana. Pusa, bisan pasakitan pa ko nimo. Sabton ta ka. Dili mo mahimong mahalon ang tao may tag-iyan ah. Dili mo mahimong ilugan sa kalipay si Miss Cory. Dili mo siya mahimong pasakitan. Ngano man, ma? Ngano mas pinangga manimo ang laing tao kay nako nga imong anak? Tipik lamang kini sa sugilanon nga naguluhan. Gugma ni Mama. Nga inyong mabati diri lang sa RMN. Sa panulat Ikavidad sa direksyon ni Alex Lara. Gugma ni Mama. At tangi. DYHP RMN Cebu, the official number 1. Radyo mo nationwide. Abril 27, 2024, dunay drama nga ipasundag diya sa Sitio Kamuan, Daan Bantayan, Subo. Ubos kini sa pagdapit na Celso Rosielda, La Conversion, Postrero Family, o gingon mausab, Prepere Punay, Jovelyn Galviso, LB Modihar, Lynn Usabel, Jenna Lynn Postrero, Rosana Postrero, Ros Tampos, John Gamao, o Gilito Pipito, o Romulo Postrero. Dimani, drama diha sa Kamuan, Daan Bantayan, karong Abril 27.